Hi guys. So karon guys, maayong gabi din yung tanan diha. So karon guys kay naji usa ka vlogger nga nagkuan karon sa iyang kinabuhi guys kay tungod na siya sakit nga. Karon guys kay na-diagnose siya sa severe mitral stenosis rheumatic heart disease. So mao na iyang sakit karon guys nga lisod jud kaayo. Then mangayo lang unta sila daw og tabang kay kinahanglan jud daw sila magpa-opera. Ang kantidad daw sa iyang kuan guys, sa iyang operation guys kay 1 million. So asa man taon sila mangitaan ang kantidara. Then ni igor sa day ko ni tabang guys kay naluoy ko sa mga kuan Burato family. So manginaot ko guys nga inyo silang tabangan. Then nagkaila ra sad may ana nila sa mga igsoon ni Terry Burst, mao na iyang YouTube channel. Nagkaila ra sa daymi nila guys kay tungod sa kuan sa igsoon sa kumbahan na kay kaila man sila ni Ate Flor de Lisa Burato. So mo to guys, nanginahanglan jud taon sila bisag ginagmay lang nga tabang. Then ako arang ibutang diri ang number ni T-Reverse o iyang kuan bank account. So nanginahanglan jud taon sila bisag gamay lang nga tabang guys. Wala ginagmay basta naalang kay maadto na siya Manila guys kay magpakuan na siya magpatambal na siya dito kay dili daw pwede diri kay gamay ra daw kuan. So ato siya sa Manila kay naa daw dito tanan. So karon guys kay mangayo sila og gamay kay kita wala man jud tay katabang. So maoron ni ato ikatabang guys. Mangayo ta ginagmay tabang ninyo guys para masulbad iyang kuan iyang para masalbar iyang kinabuhi. So manginaot ko guys nga tabangan ninyo siya para makuyog pa nato siya sa kadugay nga panahon. So kanang mga Burato family guys kay ako adjud na silang sige og tan-aw kada adlaw, kada vlog nila magsigog tan-aw. So usa ra sa day ko ka supporter nila guys. So manginaot ko guys nga inyong tabangan si Terry Burst kay para magpadayon pa iyang kinabuhi guys. Daghang salamat kaninyo guys o God bless ninyong tanan. Ang ako ara jud buhat ni Mr. Reverse guys kay ang pag-ampo na nandiyan nato nga maayo siya dito sa Manila. Then wala man tay matabang guys kay lisod kayo ang ato ang panginabuhi karon. Then manawagan lang taday ko ninyo guys nga inyo siyang tabangan bisag ginagmay lang, at least makatigom-tigom siya makatigom-tigom siya nga para sa iyang operation. So nagsige kog tan-aw sa ilang vlog guys, mura jud makuan ako ang dughan nga magsakit akong dughan makakita niya nga magsige siya hangos, magsige siya kuan. So manawagan dai ko ninyo guys nga inyo siyang tabangan o sa mga igsoon sa mga igsoon ni T-Reverse ayaw mo kaguol kay naara Ginoo nga naglantaw kanato. Naray Ginoo nga naglantaw nato guys. So manghinaot ko nga dili mo maguol para dili ka mo tanan ing taon ang magluya. So ang ato na lang jud ani is pagampo na lang jud nga dili mo complicated iyang sakit. So maura to akong masulti guys. Then manginaot lang ko nga inyo silang tabangan guys. Salamat.